Straight to the point. Okay, mga kahigalaan. Sa report kini karon, para klaro-klaro lang ba, nga kining atong gisulti mahigala doon natin mga basihanan. Doon na may press con nga gihimo si Auntie Claire. Kini akong basahon ron ang report ni sa Philippine Daily Inquirer. Ha? Matod pa sa Inquirer report. Ha? Inquirer ni ha? Kaya ang uban mahigala mo ingon og akong i-discuss mga sugiti paminaw katong nakauyon sa atong discussion malipay kay sila kay atong gi pasabot. Ang uban sad maingon mahigala nga biased ang atong pagpasabot. Lakin hindi ni biased kay nya man naman tay basis. Ug yung kag bias ipugos gyud mingon na pugog bias ko sa kamatuoran. Aw kana. Straight to the So point. magkay na mahigala din ato ang kunon. Bias ko sa kamatuoran. Ha? Lisod magkayo kay nga kwan. Nanikamo tag-present balance sa facts. Pero may kag ang atong opinion ug asa ang tinuod adto ta. Lisod magkayo magpalingog-lingog lang ta magpapiyong-piyong lang sa atong mga mata. Unsa ba nahitabo mahigala? Matod pa sa Philippine Daily Inquirer. Yan ni President Ferdinand Marcos Jr. may decide at the earliest on Tuesday, April 7, so karon if he will cut or totally suspend the excise tax on petroleum products as part of the government's response to address the soaring prices of fuel. Straight to the point. Sa Binisaya pa manghigala, si Presidente Ferdinand Marcos may decide. Di pa gideklaro ginikaron ko ana kay may decide god. Ha? Still ang Ginoo ko. Ato lang sa giampo ng presidente nga kana na ang lamdagan ang taon siya oy. Na maka-decide sa kuan gyud. Ha? Matod ba niyo? At the earliest on Tuesday, April 7, if he will cut or totally suspend the excise tax on petroleum products as part of the government's response to address the soaring prices of fuel. May decide. Kanang pulong may decide. Medyo alanganin tagamay ana. Kanang auxiliary verb nga may medyo alanganin gamay. Sige lang. Ato lang iampo mahigala unta lamdagan siya ba unsay maayo para sa mga tao. Unsay makaayo alang sa katawhan mao gani unahon. Hasta ni ato mahigala mga congressmen wa gilay gunahon na oy. Si Sara gi ilang mahigalang ilang fokusan. Dawa mo pasabot nga kon ha ako dili ko ingon nya unsa. Pero ug imbestigaran accountability naman lang ta. Sige. Imbestigaran na Sara, pero imbestigara po tong flood control. Unsa naman yung kalakiha mahigala pero og atong tarungon kanang seryoso ba lang? Nga may labot politika ba? Unahon taw sa ning dakong problema na toron. Kay ang tanan naka-feel ni aning problema ha. Ha? Kana bang naigo bitaw ka mga higala og problema nga kalibutanong problema ni pero ang tagsa-tagsa ka mga tao naigo na naka-feel na nasinati na ang problema. Nganong di man masinati nga presyo man sa produktong petrolyo, unya mo epekto man na mahigala sa lain nga mga produkto. Pagmahal na yan sa bugas na ano na, igo na dayon atong tiyan. Straight to the point. Kano imong dapit mo i-address dayon? Ha? Ramone, karong adlaw mahimong malagmit. Bisaya lang ano inyong malagmit. Mo decide ang presidente kung ikat ba o isuspenso ba ang excise tax. Kining excise tax gipatong kini diha sa presyo sa gasolina o mga diesel. In a briefing on Monday, so gahapon din namang briefing, Palace Press Officer Claire Castro said the Development Budget Coordination Committee, kining DBCC, would meet on Tuesday, so mag-atubang kuno karon kining DBCC mag-atubang karon to submit for the President's approval its recommendation on whether to reduce or suspend excise tax on gasoline, diesel, and other fuel under Republic Act number 12316. So isubmit karon sa DBCC kining ila mga higalang recommendation kung angay ba mga kagalaan nga i-reduce lang ang excise tax or suspensohon ang excise tax sa gasolina mahigala nga gipatong sa gasolina og mga krudo.
Mao man na kamahal na to no, kini atong gasolina crudo kay na may gipatong ana nga excise tax ug doon na pay VAT. Nya karon may mahal pa mahigalang merkado sa kalibutanong merkado di perting kuya egg na to. Nya matod pa dinhi. Gipangutan na si Claire Castro kung si Marcos makadesisyon ba right after the DBCC meeting. Ako lang nang basa ng inquiry report ha para makaingon gid mo nga kining nag-report aning inquirer. Kay matagigayon mahigala kato mga nakauyon sa kong komentaryo, lipay sila. Ang katuli makauyon mingon bias ko. Ang tubag bias ko sa kamatuoran. Niya basahon ko ng inquirer ha para makahibaw mo nga inquirer di na. Niya asked if Marcos could arrive at a decision right after the DBCC meeting. Castro answered. Gipangutana ko no gipangutana day og si Marcos makadesisyon ba karong adlaw ha i-submit man. So karong adlaw makadesisyon mas Marcos rong adlaw. Castro answered, mitubag si Castro. Most likely. Wa na ba? Matay na klasiya sa mga tinubagan. Malagmit. Magyapon na dayo. Bisaya pa malagmit. Ha? Iyan to sa emergency ha. Maramo na yung Jesus ginoo ko. Na, matod pa din mga higal ha. Most likely there will be. If he sees that the recommendation is correct. Kung makita ko yung recommendation correct. Kanang recommendation nga tangtangon na isa tax correct yun na. Dili na mi tanawon lang kung correct ba ka. Basta tangtangon na isa tax correct na kana. Ngano man, Jesus Ginoo ko tanawa ko ng mga tao. Tanawa ko ng excise tax pa lang na ha. Kung ako'y pasultiyo nastang VAT, itangtang ganin na diha. Ang kanin karon excise tax pa lang nga sa. Tanawon lang kung ang recommendation og okay atong tangtangon. Depende na ha. Kaya ba mamahigalaon sa ning excise tax? O unsa na mahigalang pila ning excise tax gatangtangon na libog pas Marcos tangtangon bag dili. Ha? Kining excise tax mahigala didto ni sa source implement niya mo trickle down ni ngadto sa kuan Japon. Nato mga final consumers. Pila may excise tax nga naa sa gasolina. Mas taas ang gasolina nga excise tax pero kay ba mo pila? Pila man diesel. Ang gasolina makigalaan ang excise tax gasoline 10 pesos per liter. 10 pesos per liter. Ang sa diesel, 6 pesos per liter. Sa ito pa kung tangtango na, at least may na lang may iba na 10. Pero karon nga nagsigig taas, di na dili na nimo ma-feel. So karon ha, ang diesel tangtangan, pila naman diesel ron? Sa report, mga higala sa mga kabanan sa gawas. Tanaw na ko no, ang sale na daan dong Tanawa Ang diesel lang ko daan mga kaigalano, 153. Kung ibanan ang diesel, 6 pesos na may iban. Kay 6 pesos na may excise tax sa diesel per liter. Dili na taas gihapon. So, 6 pesos, ang pag-decide kung tangtangon bang 6 pesos sa diesel o kapag decide kung tangtangon bang 10 pesos gasolina, naglibog pa sa Marcos. Tanawon pa ko no. Tanawon pa og unsa ba ni ron? Karong adlaw. Mo na maingon ko atong komentaryo sa Marcos na libog pa or ato lang iyampo na sa Marcos nga lamdagan ang taon siya. Straight to the point. Now, balikan ako. Ang excise tax sa gasolina 10 pesos. Ang excise tax sa diesel 6 pesos. So karon ang litro mahigalas diesel, buting mahala na mahigala, minusan lang nimo nag 6 pesos, dili na gani ma-feel sa mga tao. Ha? Ang gasolina 10 pesos. So kung ma-implement ang excise tax, may na lamang doon ay gamay makuha pero gyapon ka kuan sa una day Maris. Sa una na to nga presyo. Gimingaw na ta atong tag 60, tag 50 kapin nga presyo mahigala matag litro. Sus Ginoo ko. Unya kana pa lang ha excise tax pa lang. Wa pa'y klaro ang tubag kung mo decide ba gid o di ba. Unsa ning kalakiha mga sukitig paminaw? Muna karong adlaw desisyonan unya. Karong adlaw ba makadesisyon? Di pasad klaro. Most likely pasad. Ay, tan-awon pang BBM mahigala og alkansi ba ang gobyerno o dili, no? Na iyan na po siguroon nga ang gobyerno po mato pang anti-clear nga i-balance-balance sang. Okay man ang balance-balance.
Pero klaro ha, kay di gyud nimo bahalag malkansi ang mga tao basta ang gobyerno ni malkansi naron nga ang mga buhis nato masud sa malita mao ba? Nyara ba po pamahayag si Senator Ping Lacson Porbida. Lahi po nang iya ha, kini kang Lacson. But before ana, unahon ta sa ning kang BBM mga sugid tig paminaw. Na kini akong gibasa sa Inquirer kini para mahibaw mo nga naa tay gibasa din nga Philippine Daily Inquirer. Matod pa kay naman tay mga report sa RMN, naputay atong report nga nagkuha kong report, acknowledge ako ang Inquirer. O kasabot mo nga kining ato mahigala komentaryo ni base sa akong opinion based on facts nga nakuha sa Inquirer. Nya matod pang Castro, most likely ko no, makadecide siya kung doon na recommendation, kung saktong recommendation. And if the recommendation is appropriate and beneficial for the people and the country, then the President will approve it promptly. Kung magyapon ka na bang hypothetical kayo ba? Kung okay kayo, kung okay, na-aprobahan, ha? Nganong agion pa magkongkong nga kaklaro ana nga di na kinahanglan kong. Unya matod pa mahigala dugang pamahayag aning Inquirer no. Muna ka mo masuko mo nako. Nga ako nagbasa lamang ko din ning report sa Inquirer. Ihatag na sa tagdugang opinion base mahigala sa sincero nato nga pag-evaluate. Matod pa diri Malacañang however noted that Marcos' decision would strike a balance between reducing the price of fuel and the government's income to continue its program. Matod pa, so ibalanse lang. Kaya tinuod ba nag-ingon ni Claire Castro nga kini mo kong taxes mahigala, lifeblood man gud ni. Tinuod ba na, o man ay problema. Pero mo lagi na akong ingon ni ining panahon sa kalisod ron, tanawa ang mga tao nagkuyaig naman. Unahon sa nato na mga tao. Kay unahon ni mong pagkuliktag buhis nga basta lang yun magkinausap, kuliktahon yun ang buhis, kanya tuara po nasod sa malita. Mao na nakapait din napita. Ha? Mga naong na ba ning mga di pag-unsa di manaway kung ingon nga manaway tag kanana ang physical appearance ha. Ang pasabot ba kini mga naong ini murag mga naong nga gusto gyud manguliktag buhis kay para maglaway sa kus malita eh. Unya mga kaigalaan, matod pa kung i-implement gyud ang excise tax nga tanggalon from May to December matod pa ang alkanse sa gobyerno 121 billion. Manang lisod sa kuno nga tangtangon kay 121 billion gimawagtang sa gobyerno. Kanang 121 billion no, gamay ra kay nas flood control, prangka-prangka lang pag-istorya. Straight to the point. Mahadlok mo nang mawagtang na ang mga tao nagpingit na. Ha? Unya matod pa din mahigala kay ang transport group di ro kana mo gipangayo lang. Diha ta magkalisod ani nagana ron. Mo na kong giingon ang Vietnam mga higalaway daghang istorya-istorya pag ingon nga government mi-intervene na mga higala sa gumikan kay taas ang global market, taas ang presyo sa atong kalibutanong merkado, ang ilang gobyerno may intervene. Pag intervene sa gobyerno, tangtang ang mga taxes sa ilang mga fuel. Pagtangtang pa, nabalik sila mahigalag. Higamay pa gani sa naandan sa una. Lipay ang mga bitkong. Ano ba sa kanang leader ba? Kamaog yung bitaw ka nga mutanaw kag kasakit sa mga tao nga na ang mga ordinaryo nga mga tao nga mo inaigo. Straight to the point. Kani, duha ka mga taxes ang angay tangtangon, VAT o kining excise tax. Wa pa malabti ang VAT, wa pa manghigala ang VAT malabti. Ang excise tax pa lang. Pero wa pa'y klaro kung mo decide ba sagdi nga tangtangon ng 6 pesos at excise tax sa diesel, 10 pesos gasolina. Sus Ginoo ko. Kung ikaw pa'y presidente, kay bisag piyungan pa, kasayo na i-desisyon na. Tanggalan na. Kaya ron na mga tao, ibalik tala na puhon. O okay na niya mahigalag. Balik ang stability na to puhon, pwede na. But karong panahon na, nga grabe kayo, grabe ka kuyaig kayo, tanggala na tanggala. Na naman ang energy emergency power ng presidente. Mayroong paukyab dito, na mas daghan na to, no, kining mga paukyab. Paingon pa, okay na yun eh, kino na, nanay power, emergency power.
Kung sa mga power, ha? Mo epekto pa dayon ang kili-kili power ang nagkalakihan. Yagi ka lang ikato katawa mga sukid tig paminaw. Ya karong adlaw atanga nato. Pero kita mga komentaryo tang Marcos murag loading, apilan lang po natong hinaot puntang malamdagan ni siya. Malamdagan in taon ang iyang una-una. Ug kinsa ni iyang mga advisors malamdagan taon nga ayo na paglibog ang nag-decide Marcos. Dili na makalilibog nga desisyonan. Way libog ana. Excise tax pala na ha, isunod pa ng VAT. Murag wa siguro planos lang ang tangtangon ng VAT kaysa excise tax pa lang gani. Nagduha-duha naman sa tangtangon ba o dili? Ang VAT do 12% ko na. 12% ko ng VAT. Nya kining excise tax fix ka na mahigala. 6 pesos sa diesel, 10 pesos sa gasolin. May na lang, kung panalitan na magpagasolina ka, inday maris og napo ka litro, kasave lang po kag 100. May na lamang. Wala ka abot mo save mo pagas up kag napo ka litro. Ka 10 pesos ang itanggal kada litro sa tupa na kay 100. Wala ka abot mo ko sa litro nga imong ipalit unta. Kani ato lang agi kitaw katawa kining atong kalisod ba atong iagi kitaw katawa na lang. Na nalibog pas Marcos og iya ba ning i-decide ba nagdili? O pay Clarex. Tanawon pa kuno ron og mo decide ba dili kay amo recommend ini kinimang kwan, kinimang Budget Coordination Committee, yung DBCC. Mag-meeting sila ron karong adlaw. Ambot nagsugod na ba? Ano monitor sa Malacañang ron? Karon mang meeting nila. So gipangutana mag-meeting man karon. Tan-awon kuno og ang recommendation og angay bang tangtangon or dili ba or ikwan lang. Kana na ang di lang tangtangon tanan. Murag ibilin-bilin lang, murag i-reduce lang. Di naman gani ma-feel ni mo na sa tanggalon pa ng excise tax karon. Nga 6 pesos sa diesel, matag litro, o 10 pesos gasolina, daw dili na ma-feel ni mo. Nga naay natanggal, inday maris, prangka-prangka pag-istorya, murag wa ray natanggal. Straight to the point. Murag wa ra mahigalay intervention ng government, di ni mo ma-feel. Unya nalibog pas Marcos mahigala og iya ba ning tangtangon o di ba? Nya unsa man mo decide ba karong adlaw? Di pa sad klaro kung maka-decide ba karon dayon. Medyo og sa computer pa ni medyo gamay-gamay ra ni ko anda kay mo sige man loading ni. Ato lang lagi kato katawa mga higala. Unya kini ni ang si Lacson pod otro dapo interview Lacson ha. Si Lacson pod na balaka pod mga higala. Tanawan ni kang Lacson. Kini ako lang ipon basahon kay article ba ni. Para maklaro ninyo din nga natay basis. Ya. Matod pa din may gala sa balita. Senate President pro tempore Panfilo Lacson on Sunday. Si Senate President Lacson, Senate President pro tempore Lacson ni adtong Domingo called for decisive, even extreme government intervention to protect Filipinos from surging fuel prices. Iyang gipanawagan mahigala nga na doon decisive gyud. Kining iyang pamahayag ni Lacson medyo kon ba? Og sa kon pa dribble ni iya. dribble ni iya. Mura kuno hayag mo dapig sa mga tao niya o say mo bakoy na pud mga higala. Dili mo sa basa nimo na. Mabasa ba nimo sa asa Lacson? Kining presyo sa isgutanan mahigala sa produktong petroleum. Ingon siya, while cautioning that proposals to suspend the value-added tax could cost the government more than 320 billion in lost revenues. Concern siya nga, kung tanggalon ka na, kanang proposal mahigala nga, tanggalon ang VAT, malkansi ang gobyerno og 320 bilyones. Mo ni concern sa Lacson nga, kinalan ginatun ana tog maayo na kung tanggalon man tog dili di ba. So kining iya mo playing safe po ni iya nga ang mga tao kinahanglan magid ang gobyerno mo intervene ani kay taas man presyo tan-awon na napita. So kining mga proposal pagtangtang sa VAT tan-awon og makaayo ba kay taas man kayo. Pero speaker sa bahin malkansi pong gobyerno kay 320 billion man po'y ma-alkansi sa gobyerno. Sumurag ang iya asa magid kamusta tanggalon o dili. Unsa man imong baruganon ani?
Mura man ka nang mahimong tanggalon, mahimong istudyuhan sa, nga dili ba ka ha, kaya dako ka kansa ang gobyerno. Pero sutihan ta mo ha, kining 320 billion malkansing gobyerno kung tanggalon ang VAT, para nako mas maayong tanggalon ang excise tax o VAT karong mga panahon na. Pwede na na pohon o maltan mahuman ang problema sa Middle East, nga morog mabalik-balik na ta, babak to normal na ta, diha na po na ibalik. Pwede ra. Although sakit do gihapon, dako ko kay ng excise tax ug VAT nang gibutang. Pero unya na lang, sa pagkakaroon unta, emergency man ta, ang mga tao no kuya igban tanggalo ni, Pero ingon pos lakson may 320 billion ba po'y matangtang sa gobyerno. Kanang 320 billion gamay ra na sa flood control project ha nga nawa. Prangka-prangkang pagkaistorya mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Nabalaka si lakson nga mawa ang 320 billion. Nga kanang 320 billion pananglitan kung dili kolektahon ang VAT, ihatag lang sa mga tao na tanggalon mahigala sa gas. Automatic ang nakabenepisyo mga tao. Pero kung imong kolektahon yun ang 320 billion, kaya di mo tanggalon ang VAT, kaya aron ang gobyerno, yun mga higala nga, na mahigalay kwartang gobyerno, kisa makabenepisyo, delikado katulad na kadawat sa malita. Wa gamay. Kini, nagkaprangka lang pag-istorya, tanggalon ang VAT, tanggalon ang excise tax, automatic ang nakaginansya, ang nakabenepisyo mga tao. Muna, automatic. Pero ngayon sa dili lang tanggalon kay 320 billion kay maalkansi na to. Ato lang ang kolektahon. Asa na pa doon ng koltaha? Basig to na pa doon sa malita pod, ha? Paita ini kalakiha mahigala. Pero kanino pamahayag ni Lacson medyo abanti atras. Abanti atras. Mo no niya. Lacson said the government must act swiftly. Isap kinalang gobyerno mo lihok. Under existing laws to address the ongoing emergency crisis, including possible temporary takeovers or tighter regulation of energy-related industries if abuses are detected. Excise tax, VAT suspension on petroleum products, to tame inflation, government faces 136 billion revenue loss. May hisgot lakson may gala nga, kinahanglan mo lihok ang gobyerno, pero hisgot pa niya, kinahanglan mo lihok ang gobyerno, pero alkansi lipod ta. Dako po tag-alkansi ang gobyerno. So, unsa bagyato mo lihok ang gobyerno, tanggalo niyo o dili? Wa gamay. Mura ba na nga, mura kalakiha ba ibang sultian nga, lihok na, paspasig lihok kay natas krisis, nga makalihok ang gobyerno. Tingalig yan pasabot lihok, nga unsa man nga lihok, lahi siguro nga lihok, dili siguro pagtangtang. Kay kung kani may basihan tangtangon ang VAT, may nga masasya nga, pero dako kay maalkansi ang gobyerno kung tangtangon ang VAT. Ato lang lagi kato katawa mga sukid di paminaw. Anya, ingon siya mga higala nga, kinini ang, he emphasized that such measures, though drastic, may be necessary to ensure fair pricing and protect consumers. Medyo dribble lagi niya. Kiss and kick ba? Og si Marcos ba makadungog aning iyang istorya ng Laksum? Sabot kalibog si Marcos, ana? Klaruhon mo nagtambag si Marcos. Ikaw mahigala maoy advisor ni Marcos ron, klaruhon mo tambag nga, Marcos, tanggalon ta na sa nagyod. Kanang klaro ba? Hindi pwede ni mong tambagan si Marcos nga, tanggalon ta ni, pero speakers bahin no, malkansi sa lagi tang gobyerno. Tinuod ba na, pero certain yung ka sa imong pagtambag. Nga, ang mga tao, kuya ig manggod. So in the meantime, sama mahigala sa bang kanasuran, ang taxes sa ilang fuel, gitanggal yun. Muna nga mga tao, naka-feel dayon nga, yay, salamat taon, igangaan.